Ang unang pagbasa, naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo, matod pa ni Propeta Ezekiel nga nakakita ani, na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo, kutob sa muinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga mutubo o makasuyop aning tubiga, mahimong buhi. Kunya kung dunay mga sakit, matambalan sad aning maong kuan, tubig. Nga ang kahoy nga maduol aning, magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So, kining temploha, mauni ang templos Ginoo. Nga, kanus amon ta makaingon na templo na sa Ginoo. Kung magdisko sa sulod, adto dito magsugal, templo na sa Ginoo. Ngumuna. Si, nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaries sa anibang panahon, aning celebration sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bago pa man ni siyang natukod, panahon nilang San Agustin, natukod ni, or na-turnover ni nato, murag mga naa sa mga 330-350 AD, nga San Agustin, mobya na ipagkatao niya, nga ris 400 AD. Na kunoy, usaka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire, ginganlag Victorinos. Kanis Victorinos, 40 yun ka inila, 40 ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod o simbahan, ana. Kausak ko no, ambot, nihisgot raman sa si San Agustin nga, na ako no'y nagtupad sila, nagtupad, nag-usa ka gadirin ba, nga na'y tupad ni si Victorinos na iyang hihunghungan. Ambot, dili ba sa gato si Agustin mo iyang hihunghungan? San Agustin, nihunghong ko no si Victorinos nga, sa ako ba yan kasing-kasing? Katoliko ba ako? Nga gitubag sa kono siya at itong iyang hihunghungan na katoliko, siya, di ko mo to, hangtod na makita, tika nga musun sa simbahan. Ingon sa kunos Victorinos, ngano mo din ang bungbong sa simbahan? Mao na yung makapahibo na itong katoliko? Kani ko bang walls ba sa simbahan? Ngano mo sud magigadiha sa walls sa simbahan? Mao ba na yung makapahimo ni mong katoliko? Ana, pilosopo ko di. Kamu, kung sa inyong tubag, kanibang pultahan, kanibang bungbong sa simbahan, namusod yun ta din eh, aron mahimot ang balaan or mahimot ang tinuod na katoliko? Masama niyo ito ba? Yes or no? Ang tanawa, di wawasan mo, katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Tingnan naman, tinuod, ang bumbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bumbong, dunay nahitabo ng mga butang sa sulod na importante kaayo para mahimutang tinuod na katoliko. Kanang bumbong, kanang walls, maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Pananglitan, ang bumbong sa kidlap-kidlap. Kana ba ngayon magsayaw-sayaw nga? Amot, brad loloy, kasuhod ba na? Ako kasuhod, ba na kausa? Kaduhan mo to. Inikakita ni Mos iyang bumbong, ang design palang daan sa bumbong, wala na, kay ba ako nakakonsepto as sulod? Di ba? Ang kanasa din yung mga bumbong sa, butang to, mga salon, mga barbershop. O di ba, lahi sa sila bumbong. Kay lahi mas activity dito sulod. Ang bumbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls, lahi sa na siya bumbong. Ang bumbong sa mga dagko kayo nga mga arena, kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball, lahi po sila bumbong. Muna ang simbahan, lahi sa siya bumbong. So ang bumbong sa simbahan o ang bumbong sa ubang mga buildings, mao'y nag-determine unsay activity na sa sulod. O ang activity sa sulod,
dili madisturbo, kay nga naman, naghatag mag-signal ang bongbonga, mauni activity dire. Kung wa kay apil ani, ayaw sod. Oo na siya. Munang nahimo tong istorya sa una, outside the church, there is no salvation. Kung di ka musuod og simbahan, di yun ka maluwas. Kaya nga naman, di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang pito ka sakramento, more or less, ni aman na himuha sa simbahan, gawas las hilog sa masakiton na pwede himuon na to sa balay. Pero hapitan ang sakramento ni agin sulod sa simbahan. Muna, importante kayo ang bumbong matod pa ni San Agustin. Muna, ididikit gani ang simbahan, pasabot, hastang iyang mga bumbong gihimong balaan mo. To pagdidikit na to din ni atong October 9, timing sa nung kay November 9 sa DM dedication sa atong Mother Church. Ako, muna, nakatiming sa tawag ito yun ah. So, dumdumo na sana natong October 9 na mao na gid na ang handumanan o ang sana kaning dedication anniversary sa atong dedication din ni simbahan. Timing kayo nga November 9 sa ang Mother Church na Basilica sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bumbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kanang naong gud nimo. Mo nay bumbong. Pulos man ta tao naong, pero magdepende sa binuhatan. So ang ato sang binuhatan sa atong lawas, mao sa imo determine tinuod ba tang Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan na ang gibuhat diha sa sulod, mao sa magtimaan tinuod ba ning simbahan na Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad kung sa mo sa atong ginabuhat, mao sa nay maghatag og tinuod na kahulugan sa atong kinabuhi. Muna si Jesus, ningon siya, gumaning timpluha. Pasabot niya, iyang lawas. Ako ning tukuron pag-usab sa tulo kaadlaw. Nakit andayon, na nabanhaw man siya, ang iya ding lawas, balaan. Templo gida siya sa Ginoo. Nakaroon, musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba na templo mo sa Ginoo? Uy, wa ka kayo ba? Ang templo lagi sa Ginoo, matod pa, naghatag og kinabuhi. Naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa, ang imong imuro lawas og naghatag og kinabuhi, sa to pa, templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo, ng mga kahoy, mabuhi og ang mga mananap, mga isda, mga langgam, naghihimos Ginoo, mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo. Pero ika na'y manguloan ng illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimos Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakulor sa buhok, kiss-kiss kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas, nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdahas kamatayon. Musbon akong pangutana, musta maroon imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di nakamagyaw-yaw na to sa inyo. Kay nigyaw-yaw na mo, buhat din sa Ginoo din. Di nakamamakak. Di nakamagsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta o dako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilids dan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mga aging sakyanan, kay ang imong tindahan na mas kilids dan. Di ba?
Anya, templo pagkas ginoo na o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay, ayaw himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Lagot kay si Ana, nga kanabitan, ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mabitan na din, hindi yung sentro na to ang kwarta. Unsa may sentro na to? Ang slat. Ang pagbaligya og slat. Aron nga duna kay divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili ang kwarta. Nga gusto ka og divine unity, prosperity, and satisfaction. Gusto ka na, dili. Gusto? O palit og slat. Di ba? Pasabot, ang sentro diha kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity, and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani? Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kanabang mura bag moingon ka ba nga makaginansya ko ani moto na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo, at ana bang money changer ba? Ang tumong pangwarta nya ikaw pa dir na maligya ang gaanang divine dopes SBF MM. Nangwarta sa ka. Ah, magbantay sa ko nga di ko mangwarta. Kung saon man, gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi, ang building, kung atong ayuhog buhat o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod nato sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita yun nga kining building na kumbinto, dili hotel. Naadto dito ang pare o ang madre. Mo check in. Pwede makapuyo ang madre pero dili na check in kay holy place. No? Ang duda mamuna ko. Anak mo kapuyo diyan. Nga maghimo ta dihag multi-purpose hall diin anha diha ang mga organizations, maghimog ilang opisina aron mumlambo ang ilang organization sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth o uban pang mga organizations nya sa babaw, social hall anaan mo na to mga training, mga seminar nga kristohanon aron mulambo ta diin na siyang balaan ng mga buhat. Muna palit mong slat, aron matukod ni. Ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan. Ana na siya, wa kong mangwarta, jutay ra maisod. Nako, rin gamay, akong bulsa. Uy, wa ko'y isod, anay, kanang palit mong slat. Wa diyo ko'y isod. Ang ako paganing stipend, ipalit sa nakong slat. Kaya nga naman, kutob sa mupalit ni ini, makabaton sa tubig na naghatag o kinabuhi. Kay templo sa Dios ang atong tukuron, dili basta-basta. Ug usa ni ining makabuhi nga tubig or grasya, mao nang divine unity, magkahiusa ang imong kinabuhi, prosperity, malambuon ang imong kinabuhi, dayon satisfaction. Kanabang naa kay gitawag og contentment in life. Daghan kay karon daghan kwarta, why unity? Dako sila nga clan, kay mga lumad na clan, na nag-away, nagbinungulay, murag way mga silingan, pero mga parhintira. O, di ba? Yakinhanglan tag unity. Naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo, nangalusno ang ilang kinabuhi, nga naman, wa nay simba-simba. Wa nay ampu-ampu, kwarta regional na, nangastress ko, naghiko kong uban, kay wa nay prosperity. Ana, labaw sa tanan, naasay prosperous kay mga tao, nga magsigitag yun, ngigaan, hinduta nagkinabuhi, grabihan, hinduta nagkinabuhi, pagkasunod adlaw, nahibawan lang naghiko. Nga naman, why satisfaction? Kinsay makahatagan eh, ang templo na mao si Kristo. Asa mo na makita? Diha sa atong pagpakighiusa sa dakok na simbahan, labi na gidin hiron sa San Vicente Ferrer Paris. Kay na asas Mama Mary. Amo ng Dopes SBF MM.
Maglingo-lingo, mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron? May na makahibaw ta na kanang imong gipalit nga slat pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios. Tuo mo, congratulations. Ug wa mo mo tuo, simba mo gusabugma. Sige, mendog na tayo.